Kalimutan o panisan akong natuyuan Inisod o sa kalangit na bulan o itunan imong gipahimutan mga pag-andos ng kinabuhi imong gipasan alam ka na mo sa kahugawan imong ginluan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo kagamanan walay arang makatukong sa mo kakusunan mo yan pasidungan ka hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa gabil ko'y mayaon ka hangtod niya ka sa kasing-kasing ko bayaon ka o dalagaran ko Ginoo bayaon ka o dalagaran ko Ginoo. Alright, thank you so much. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Bye.